Guys, welcome to my vlog. So for today's video guys, mga untaog Jollibee. Ako ipakita ninyo kung saan pagkaon sa Jollibee. Didi ay pag-inom sa kuklot. Nga lami kaayo. Salamat sa naghatag. O di ba napaibog ko sa burger. Lami man jud kaayo ang burger. O di ba balag walay ketchup basta kay na ay burger. Ha? Uy, bili burger. Uy, ketchup ang burger. Oh, di ba? Parisan dayon og Coke float. Oh. Sige sagol una pero tamalo man na ron. Abrihan na niya kay kaunon ang ice cream sa Coke float, di ba? Ako demo ninyo kung saan pagkaon sa Coke float. Ay dili di ay pagkaon sa ice cream nga topping sa Coke float, di ba? O di ba? No na siya. Abrihan na jud na niya kay tamalo man ni siya. Mukaon man siya og ice cream. Daw sa imno na iyang Coke float, di ba? Lami kayo. O na, nagsugod na. Napiskan pa gyud ang iyang sanina. Kay gadang hagman. Lawag man kay siya sa chocolate. Oh, ice cream di ay. Oh, hala, bisag straw gigamang kutsara. Di ba guys? Inga na ba po mumukaon og Coke float ay mo inom di ay? Inga na ba mumuinom og Coke float unahog kaon tong ice cream? Kay kayo po ng lasa. Sagol na to. Kano na to unang ice cream? Oh, lami kayo. Nah, sabi-sami na may simuda ng ice cream. Basta nakakaog ice cream. Bahala ka sami-sami. Pisik-pisik sa sanina. Basta kayo mo kaon sa ice cream. Then, human, mo yun sa Coke float. Diba? Oh, enjoy kayo siya sa kaon-kaon sa ice cream. Nga, mura siya batang gamay nga way buot. Oh, wala, kaon. Kaon jo bisag tiguwang na murag koy buot. Oh, hungit. Ala, nya pag human. Oh, di pa jo, wa pa jud siya na human. Sige pa siya tabi. Nakamulong hungit. Oh, di ba? Oh, pangita pa jud niya uban. Oh, hala. Yung hungit jud na. Oh, mirisi jud kag matagak na. Mirisi jud kag majab-an ka diha ron. Oh, hala hungit jud kasi sami para mong wait ni mo diha. Oh, dugay kay na huro sa yang ice cream ay. Daghan jud mo ice cream. Actually guys, daghan jud nagsulod og ice cream ng ilahang Coke float sa Jollibee. Di ba? Manalami kaayo. Oh, tagsara man ta maka Jollibee, unya ra man ta makakaon og nay mo hatag. Pasko man ron, di daghan nang hatag. Daghan na pumin Jollibee ni ugma. O pag human, gitakuba na. Kay nahurot ng ice cream. O gibalik, oy himbuto man di ay. O ibalik pag sira na, kay manjab antana. O nangusog pa yung simuday. Kutaw. Inom dayon pag gumagkutaw. O, di ba lami kayo kiss dong pagnaong oy. Lami ka na. Kumanhong ito sa burger. O, enjoy watching guys. Salamat. O, di ba lami kaayo. Thank you very much guys. See you later. Bye.